Hello guys, may buntag sa yung tanan dyan guys. So yun, kinagulan ganiha guys. Kadlawon pa guys, nagulan na guys. Nagulan man ang kuan guys, Miyerkules. Tabo na pong makilala ron guys, kay Miyerkules. Kaya po ka kuan ni ron guys, kaya po ka agbas ni ron guys, kay ulan man guys. Kaya mo ng panahon guys. Guma na po ta balik ani guys. Kaya mo ng panahon. Para magkaulanon. Kano po tani, ugma na po tani balik. Ughagbas. Away sa takaron guys kay wala namang panahon, kaulanon man. Sayop may kaniulan ganyan guys, kadlawon pag ulan. Untuk kaulan yung panahon. Para magkaulanon. Ugma na kung balik kami hagbas guys. Ano man? Ano ng panahon, mga nagkaulanon. Ano, karoon kapahuway po ta guys. Sabi dito mahuman akong kanong tahag basunong unta. Ulan kagig sa'yo. Sabi ng panahon karoon. Miyerkules. Tabo na naman sa makilala ngayon. Miyerkules. Hindi ara sa panahon guys no. Miyerkules na po doon. Ugma, wibis na. Hindi ara sa adlaw. Hindi ara ganyan ang adlaw guys. Hindi ara kayo ang adlaw. Kita balik ini guys. Bulan man. Okay guys, thank you for watching guys.